Masaya mo storyaan? Kabayan siya zero. Zero. Love life. Ah, kaya kung na-zero siya sa entrance exam, nga nung walay love life, gano? Kay Hindi ko na kay. Mora. Unsa? Ano sa'yo mura? Nga naman? Kay kuan man. Moto siya. Walang close mo story. Na yung mga ex. Yes, MU. Ex-MU? Yes. Nga naman sa'yo nahitabo ito? Nagka-ex me. Tapos? Kuan na day may kaning learning sa day may sa usag-usa. Unsay sabi mo learning sa usag-usa? Kaning Wala may kamo. Oh! Ah! Sorry. Bitaw, unsay nakantiguhan nimo sa sulod ng mutual understanding lang? Bisag mutual understanding na pero murag. Mura ka mo? Wala! Murag mo og assurance. Nga nung wala na dayon? Kay dili pa ko ganang pursue. Pilo to ka months, years, nahitabo nga MU mo? Nako itulo ka ex-MU pero naro ka i-share. Kuan almost 3 years me. Nga MU? Then wala pa ko ni pursue kay ganan ko nga pag college sa namo. Then wala man may kabot og college. Ah, so studies first. Yes. Unsay mong lesson nga naantiguhan na to? Don't rush things, especially sa love. Pero wala man yung rush kay MU man sila. Aw, hinoon. Kanay mo kung kalibutan ron kay baro na biya ka sa mga watanon ron. Wala ko kabalo. Wala ka balo. Pabala ako. Kuan kaning when it comes to love kay murag dali na lang nila kuhaon ang gugma. Nya para sa ako kay ganan ko nga usa ko mo pursue niya kay mga 1 year, 2 years, 3 years usa ko pursue niya. Pero 3 years naman to. Ay ang plano ko is pagka-college nya wala man may kaabot. Minsan mo niya. I hope makabasar ka sa entrance entrance exam. I know you can do it. Nakoy salig nimo. Nanay bago? Nanay zero. Ano siya I zero? mean, as a youth camp na una, kanang 1 nag-represent na nga si Lord. So nanay 1 sa akong kinabuhi. Kanang 0 muna na siya yung inspirations nimo. So nanay ko usa ka 0 so 10 na. Okay, amen. Amen. Hallelujah. Niya kag mensahe na niya na. Mensahe sa mga kagalingan. Keep fighting dayon. Walay mga butang nga angay nga dalion. So all things must be in progress.